Ang atong ebanghelyo nagisgot niining the miracle catch sa mga tinun-an ni Jesus nga sa kadagan sa isda sa ilang mga nakuha, hapit na malunod ang ilang sakayan. Pero nahitabo kini milagro, pinagiusab no sa intervention sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kini mahimo sa tao o ako motuod ko nga milagro kini. Kay ako, kasabot ko sa reaksyon ni Pedro sa dihang giingnan siya ni Jesus, itaktak ang inyong pukod, palawod kamo, o itaktak ang inyong pukot aron makakuha kamo. Ang tubag ni Pedro ni ini magtutudlo, naghago kami tibuok sa tibuok kabii o wala kami makuha. Usually, ang mga mananagat, gamito nila ang gabi sa pagpanagat. No? Kay, kung katong mga panagat nga pang-adlaw, mga mahalon man to, dayon, mahalon to tungod kay kinahanglan ka og paspas nga sakayan nga mugukod sa isda aron imong makuha. O kung dili ka ganahan anang pinaspas nga pagukod sa isda, pwede ka mo gamit atong bira-bira ra nga nylon, dayon daghan kay na siya daghan kay na siya og mga bingit, no? Dayon imong bira-bira dito sa lawod, mas dugay to tungod kay nagadepende man gud to sa isda nga moduol. Nagadepende pud to sa availability sa mga isda nga naapod sa ilawom. Manang tsamba-tsamba ra gyud to. Ako makasulti ko ni ini tungod kay sa dihang mga gagmay pa mi, dadon mi sa among amahan kung managat siya. Kaya nga among papa, kuno sa daghan man tong mga raket-raket god, pwede to siya mangisda, pwede to siya magkaingin sa bukid, pwede to siya kanang mga panginabuyan. Ang among amahan, tudluan mi niya, manang usahay dadon mi niya kung managat na siya. Kay sumala pa sa iyang giingon, baka di ay dili mo makahuman og eskwela, iyawat na nang naamoy kahibalo, kabahin ani mga butanga para makabuhi rapod mo sa inyong pamilya pohon. So mao gyud na ang kanon nga gitudlo sa among papa. Manang ako usually makakuyog jud ko sa akong amahan, no, sa pagpanagat panahon sa weekends, no. Kuyog ko niya. Og mao gyud na ang gamit sa akong papa katong bira-bira ra. Pero na yung mga managat nga gamiton nila ang gabi tungod kay masayon ang gabi. Magdala lang kag suga, ang isda na imuduol nimo. Manang kung imong lantawon nga to ang kadagatan diha dapit sa baybay, sigag yun na ang mga lawod ana. Gamit na sila mga suga ng mga mananagat aron duulon sila sa mga isda. Pero depende po na, no, sa isda nga moduol. Now, ang mga tinun-an tibuok kabii nga nanagat nga wala nakakuha. Ang ilang isda, ang ilang panagat nga gigamit panggabii, dili to pang adlaw. Pero giingnan sila ni Jesus, palawod kamo, gitaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Atong hinamduman kaning mga tinun-an, nahimo na silang tinun-an ni Jesus, pero wala nila gibiyaan gihapon ang ilang pagpanagat. Nanagat gihapon sila, posible para pod sa ilang panud-an, o posible pod, no, para sa ilang mga panginahanglan. Manang sa pagkadungog ni Pedro ani, nabuang mangguro ning tawanan ni. Ang kaniyang mong panagat panggabi man ni. Motong niingon gani siya nga nagtutudlo, naghago naman kami tibuok kabii o wala kami nakuha. Sa una-una ni Pedro marag imposible man eh. No, imposible man eh. Makabantay mo diha sa gingon sa tungod nga pagbasa. Kay ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Nasayod nga ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon, busa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao.
Ang giisip niining kalibutana nga kaalam para sa Dios binuang rana. Dili na to matugkad ang kaalam sa Ginoo. O ang nakanindot ni Pedro, kabalo siya nga binuang manistoryahan ni. Among panagat panggabi man eh. Pero sa gitubag ni Pedro ngadto kang Hesus, apan kay nagsugo ka man, isa pag binuang na imong sulti nimo namo. No, kay imposible yun ni nga makakuha mi ani karon kay kaning among panagat panggabi ini, pero kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Matong nagpalawod balik silang Pedro, ilang gitaktak ang ilang pukot o human di adto. Hilabihan kadaghan sa isda ang ilang nakuha nga tungod niini hapit na kanang malunod ang ilang sakyanan ay ilang sakayan. Nanawag pa silang mga kauban aron pagtabang nangadto ang ilang mga kauban kadalag sa ilang mga silang sakayan na puno ang ilang sakayan hapit pun malunod ang ilang mga sakayan. Daghan gyud kaayo ang ilang nakuha. Mo nang kining giisip nga binuang nga imposible gyud nga makakuha ang ilang panagat og adlaw, pero walay imposible para sa gahom, no? Para sa gahom sa Dios. Ang nakanindot lang ni Pedro, dili sirado ang iyahang una-una sa pagdawat sa milagro sa Ginoo. Dili siya pariha ni atong mga tawo nga gisgutan ni atong Lunes nga nangayo silang milagro pero wala sila'y pagsalig ngadto sa Ginoo. Buhata dinhi kanamo ang unsa imong gihimo nga milagro didto sa Capernaum. Gusto sa mga tagilungson ni Jesus na maghimo siya milagro didto mismo sa Nazareth, pero wala ni buhat si Jesus og milagro. Tungod kay tataw man niya nga walay pagtuo. Para asam pa man nga maghimo kog milagro nga wala mo'y pagsalig og pagtuo kanako. Pero kang Pedro, bisan binuang ang giingon ni Jesus na itaktak ang ilang pukot aron makakuha, binuang to alang kaniya. Pero kaalam kato alang sa Dios. Kay unsay giisip nga kaalam dinhi sa kalibutan, wala rana sa kaalam sa Dios. Kung mao ni nakanindot ni Pedro, no? He was too open, although he has doubts sa maong gisulti ni Jesus, pero open siya sa gahom sa milagro ni Jesus. Manang daghan silang nakuha og sa kadaghan hapit na malunod ang ilang sakayan. Manang human ni ini ilang gidahik ang ilahang mga sakay human ni ini nakaingon si Pedro ngadto kang Hesus, palayo ka nako Ginoo kay makasasala ako. Dili ako angay nga pakitaan nimo sa imong mga milagro. Dili ko angayan tungod kay makasasala ko. Palayo ka nako Ginoo. Dako kayong grasya ang imong gihimo kanamo. Dili ko angayan nga modawat sa mong grasya. Palayo ka nako. Pero unsay giingon ni Jesus ngadto kaniya, sukad karon ayaw ka hadlok, sukad karon managat ka na og mga tao. Sa pagsulti ni Jesus niining ayaw ka hadlok, kitang tanan mahadlok mangyud ta, ug kabalo si Jesus sa kahadlok nga gibati ni Pedro aning panahona. The kind of fear na kanibitong astonishment, no, nga bunga sa ato ang pagkahingangha sa milagro nga gihimo sa Ginoo na mismo nasaksihan ni Pedro. It is a fear born out of wonder, a fear that is born of astonishment. Manang ningon si Jesus, ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tao. Unang gidahik nila ang ilang mga sakayan, gibiyaan ang tanan og misulod sila kang Hesus. Sa kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, dili man kinahanglan adunay rason aron makasabuta sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Dili man kinahanglan nga kana bang pangitaan gyud nato og tubag ang mga
ang mga questions nga naa sa itong mga una-una aron masatisfy ta. Dili kinahanglan mangita gyud ta og mga pruweba no sa kinabuhi aron motuo ta. Kung moabot ang mga panahon nga mawad-an tag paglaom, posible sa kabugat sa problema, posible sa kanabang ma-overwhelm ta no sa kadaghan sa mga problema ug mawad-an ta sa paglaom sa pagpadayon nga moabot ta sa punto nga kanabang ma-discourage ta, moabot sa punto nga mo surrender na ta. Kung dili nimo mahimo, ayaw kawalag paglaom. Salig lang tungod kay ang tao nga adunay pagsalig ngadto sa Ginoo makadawat gayud sa mga milagro na dili mahimo sa tao. Ako sa akong kasinatian 40 anyos nako, pulo na ko katuig sa pagkapari. Daghang mga panahon nga nakasinati kog mga ingon-ana. I only pray to God and I believe sa iyang gahom nga iya kong tabangan sa akong mga gipangayo ngadto kaniya. Tinuod gyud. Tinuod. Kung ang imong pag-ampo inubanan sa pagsalig ug pagtuo, dili magmakuli ang Ginoo sa pagtubag ni ana. Pero kung nag-ampo ka kay nangayo ra ka, sometimes God would test us. Sulayan ta niya kung unsa ka matinud-anon ang atong pag-ampo. Pray. Have faith in your prayer. Who knows what miracles na maabot nimo kung nalang kay pagsalig sa imong giampo ngadto sa Ginoo. Palihog manindog